feel kita og selos. So about sa life sa atong letter sender karon nga ang iyang asawa ni complete na siya kay nasobrahan nagpanilos. So nagsunod-sunod na hinuon sa iya naon niya magpataka na lang og accused. Ate Jean nga bisag kinsa na lang ang iyang kung ano makita nga maistorya sa iyang partner nga mo na to iyahan ng kuan iyahan ng another woman. So murag lisod kaayo i-manage Ate Jean no kung inaana ang atong feeling. Yes, Ate Will, nakatawa ko sa kanang magsunod-sunod na no. Mararaga ka ng bag-o pa mga magtiayon. Yes. Maunay usa mga ka-feelings no sa ingon pa mga disadvantages. Di gid ako magkalimtan no kanang mga ingana. Di man nimo ma-deny nga na ay mga love story nga mas ahead ang mga babae sa mga lalaki. Maunay usa nga nako nga madunggan no sa mga babae nga naa sa mga hamtong na edad unya na in love or nahigugma sila nga manghodra nila. Mao ni usa nga mga rason no. Sawain ko no nga huna-hunaon nga og matigulang na sila ang lalaki batan-on pa. Ang uban ingon nga basin og nga tigulang ko dugangan ako or biyaan ako or ibaylo nako sa uban napay uban nga ingana lagi sawain kuno tan-awon sa duongon nga mag-uban sila maalaan nga anak niya or wala nga ano atong hunahon dili dili magtukma ang mga kuan ninyo mga kagustuhan ninyo or mga changes sa inyong lawas sa inyong hormones or sa dinha nga mga changes nga agian sa usa ka tawo tungod kay dili man lagi ingon nga naa mo sa same nga age range no. So kaning kahimtang sa atong letter sender karon medyo makatawa ko nga maghuna-huna. Actually per min ako makadungog dati nga ingana tungod ka nagmenopause na mo na ingan pero murag wala ra nato ginamind ako. Yes, ako Ate personally Jean. Ate Will murag dili lang nako wala lang nako ginamind ba na not until katong nakakuan ko sa akong inahan nga kana laging ingana nga stage sa akong observation sa akong nahibalan during sa iyang experience of menopausal ang iyang gibati is mura siya og nagbuntis og balik. So sa akong mga sa akong kakuryoso nganong ingana man nga luy ang lawas, kapoy, kasukaon unsa nang mga gipang kanang pambation sa nagsugod pa og buntis mo na iyang experience. Unya naapod kay mga naistorya nga lain pud ang ilang experiences. Ang uban emotional ang kuan sa ilahang epekto no siloso, dali magbuod or mga something nga kung kita na sa mga stage nga naa pa ang atong period magbalik-balik pa every month kanang mood swings nato nga kalit-kalit kanang maayo ka karon niya nabikil ra ka sa usa ka word wa na nabaliskad nang huna-huna. Yes, Ate Jean. Oo. Maunay mga di ba kasagaran hangtod sa karon medyo makarelate ng mga lalaki kay makaingon gidugo galing ka di ba na mga ingana nga mga linyahan nga medyo makakuan sa ilang huna-huna nga kanin kalit raw ni og baliskad ang huna-huna na ani binulan nga bisita. So, ang sa menopausal para sa ako mas siguro mas extreme, mas intense ang mga changes kay ang hormones ana labi na kay last na nga period last na nga part sa menstrual period sa usa ka babae murag mas daghan siguro ang kausaban ana sa mga hormones kanang mga unsa na dinha nga mga serotonin mga unsa na dinha nga medyo makaingon ta nga kung ingana man galing labi na og naa pa actual pa mismo ongoing pa ingon pa ang process sa iyang menopausal makaingon ta nga parte or may kalabtanan na pero if ever human na siguro unya padayon ra gihapon ingon pa Ate Will ibang usapan na kinahanglan na Yes. sa og Treatment, Ate Jean. yes treatment and sakto nga pagtagad or observation kung unsay hinungdan nga nung nagpadayon siya nga tapos na ang process. So para sa ako karon ikaw ang ako gikalib ka Ate Will katong giingon nga mulain siya. Yes. Ako pasabot unsa nga klase nga paglain siya lang ba or mulain sila sa mga bata. Mao nay medyo nakaanan ko no. If ever nga madala pa og istorya kana nga pwede pa pagig-istoryahan imong asawa, ma-assess nimo mismo ikaw sa imong kaugalingon and then ma-identify nimo, matugkad nimo kung unsa ang hinungdan nga nung ingana siya. Medyo makaingon man gyud ta nga pag selos-selos insecurity na. Siguro na ay
na di nimo malikayan kay mao lagi na ahead siya sa imo og 10 years. So daghan nay nagduwa sa iyang hunahuna siguro karon nga maoy ingon pa nagtukmod sa iya nga mag-imagine og mga butang-butang nga bisan wala nimo buhata kay nakit-an kaniya ingon pa advanced mindset di nimo pud malikayan sa mga babae nga naagi mga ingana nga times nga magduwa daghay magduwa sa among huna-huna labi na og makaakto mi nga bisan nagistorya ra mo pero kung makit-an sa murag flow sa inyong conversation or inyong mga gestures, mga actions ninyo mamalisyahan na gyud labi na ingana lagi mas una siya nga nag-age kaysa sa imuha mao na yung nagtukbod sa iya iyang yagi pangbati ang worst lang din ha is mugna na siya mga istorya nga Yes, makadaot tinuod sa na imo ng Ate Jean. kasilinganan. Tinuod na kung mo-feel ang usa ka tawo og jealous. Bisag unsa na lang ang mabutang siyang hunahuna. Medyo may pagka-creative na wala na sa lugar nga Yes, pagka-creative. oo. So siguro para sa ako para ma-settle or i-address nimo ng problema is pagig-istoryahan nimo siya and then ang pinaka kuan siguro diha Ate Will is ang assurance sa iyaha nga bisan pa og ingana ng iyang edad ingana ng iyang kahimtang ang iyang physical nga mga kuan iyang physical state assured gihapon siya nga dili ka ingon nga mubiya or maghanap og dugang di man Yes, correct. di man Oo. maingon nga maghanap og lain no hindi para sa ako medyo kuan man siya kay nganong ni commit man siya kung aware man siya nga 10 years dili man nga maghanap og lain maghanap og Dugang additional. mga extra nga or siguro nga assurance ang kinahanglan ana niya from you para mapuyo siya or ma-at-peace iyang hunahuna or iyang gibati. Yes, correct Ate Jean. Murag inaana gyud no nga kinahanglan dako mo matter gyud ang atong age gap pero na may giingon nila nga age sa figure lang. So never kuan ko no never mind sa age kung dili ang imong feeling ang ipairal so tinuod di ba kung tinuod mong kuan nagkasinabot nagkahigugma ay so nganong i-matter man ang inyong edad. So about sa kuan Ate Jean jealousy so murag ang nag-play ani sa kuan no sa hunahuna ni Malin is ang kuan ang iyahang insecurities. Oo. Dili tungod sa kuan, dili tungod sa menopause na ka, magsige na kag panilos na or kuan na grabe na kayo no extreme na ang iyang pagpanilos Ate Jean kay sayo nan ka magsunod-sunod na og bisag kinsa nang nga babae ka istorya mo nag iya na dudahan. Tanan-tanan na lang. Yes, oo. So ang iyahang pagpanilos siguro Ate Jean nagbutang sa iyang hunahuna ang rason nga kana medyo dako na siyang edad, i-compare siyang bana or kung Ate Jane kanang medyo nila kung mingon ta kung menopause na ang babae medyo na ilang mga hunahuna nga dili maayo na basi naghuna-una siya nga tigo kano ana siya matured na siya kasi ang bana so mo nagiingon nga mangita nang uglain so murag inaana ba na and then ang kuan ko no Ate Jane kung mo feel nagka og jealous no na nakay feeling of possessiveness gusto nimo nga imo ra oo so gusto niya nga ikaw ra Aljon ang iya murag siya ra di ay sa iya ra ka siya ra ang babae sa imuha karon dili naka tugutan niya nga makakita pa kaglai no kay kuan ra ba kadang kini si Aljon sa inan kakuan pa siya 48 na yan ba asawa karon di 58 na medyo kuan makita nato nga kung mo nagiingon nga lahi baya Ate Jean kung ang babae ang mature kaysa lalaki. So gawas kung ang babae ko ano kanang nay game bitaw kaayo Ate Jean murag never mind ang iyang edad mo. Kung ang game ba siya sa mga batan murag inan murag dugay na sila ma-mature. Oo. Pero kung mga serious type diha mo kita nimo nga ang iyahang hitsura or ang iyahang kung makita gini mo ang ilang age gap. So inana ang atong makuan sa usa ka babae nga masilosa tungod na sa iyang pagka-insecure. Dili na ingon nga tungod sa
menopausal symptoms kay tanan man mga babae magmenopause kung naado na maabot na gina sa iyang edad apan dili man normal man nga magsilos ka bisan pa wala pa ka nagmenopause Ate Jane, di ba? Kung wala bisan pa wala pa nagmenopause ang babae mo silos na kung nagkuan na insecure siya. Kay number one gud mo play sa mind sa usa ka babae nga kung insecure ka ug naa kay mga kanang huna-huna nga dili maayo nga mo drive sa imong mind nga ang kuan na Ate Jane ang insecurities ug kaning feeling da ikuno nga kuan magsilos ka mo play ang imong hormones sa imong body nga katong bad hormones na to siya nga mo drive sa imuha nga feel ka og jealous. So ang oxytocin na Ate Jane. So mo mo enhance sa atong kuan kana mo kuan sa atong hunahuna nga mo feel tag jealous nga madudahon na ka bisag unsa na lang ang gibuhat sa imong partner imo na nang hatagan og meaning nga negative. Creative na lagi. Yes, creative na siya kaayo. So mo na ang imong pangutana kung mo lain ba ka o mobiya ba ka. So sa among share ni Ate Jane nga sabta ang imong asawa istorya siya ug hatagi og pagpasabot nga kanang imong pag istorya or pagkuan Ate Jane entertain og naa ay mangutana so normal nga motuwag gyud ta di ba labi na kining atong mga silingan na duol so makaduol gid ka og mga babae nga makaistorya jud ka no kay imo man ang kuan imo man ang labi entertaining siguro ni siya kaayo Ate Jane kay friendly siya so ang imong asawa kay dili man siya gusto ana nga mga kuan no kinaiya so paglikay na lang siguro so ayaw sa i-entertain ng mga kuan kababaihan diha nga mo duol-duol sa imo magkig-istorya kay aron dili masuko ang imong dili ma-trigger. Yes, dili ma-trigger na unya mo mag-away na hinuon mo mapasakitan na ra ba nimo siya kung ang delikado ra ba na Aljun kung mo complain mo sa sa DSWD sa Bausi or na Women's Day. Yes, og sa iyahang iyang kinaiya nga wa nimo nasabti kung magpadayon pa siguro mag-imo siguro nang idala og mga espesyalista or mga counsel o i-counseling na siya kay para ma-therapy no ang iyang kinaiya nga tungod ana nga stage iyan ang na sinati and then wa niya na control na no wa niya na manage ang iyang feeling nga tuwa didto nga ni pataka na lang hinuon siya og kanang create og mga hunahuna nga negatibo. So di na to malikayan kay naana siya sa kuan murag nagka low esteem na siya karon Ate Jane tungod sa iyang mga hunahuna nga nanay depression ana no nang mga negative emotions na naghari sa iyang feeling karon kay tungod sa iyang pagpanilos. Yes, mga changes magud na sa lawas pud Ate Will kanang mga physical attributes ba nato bano nga makakita ka nga ingani na ko unya ang iyang mga kaistorya mga ingani. Yes, mga bata-bata pa na mga ano na So inana di na to malikayan na nga ana nga mga huna-huna sa usa ka babae nga kuan kanang insecure na labi na tungod sa iyang edad ug basin pud sa iyang physical appearance Ate Jane nga basin kuan na lang pud siya nagpalusyang so imong tudloan ang imong asawa Aljon nga magpa-sexy sab no mag-atiman sa kaugalingon nga aron dili na kamo lingi-lingi sa uban kay delikado sab no nga tinuod unya ang iyang hunahuna di man kalikayan Ate Jen kay ikaduha na ra ba siya di ba o pareha sila sikat timer so inana na ay mga kanang mga presidents ba ay sa una akong mga inana na ikakumpara niya so di kalikayan nato nga kuan kana nga mga huna-huna di na maiwasan Ate Jane tinuod gid na no nga mahitabo so Aljon ang imong buhaton imo gyud istoryahon ang imong partner ayaw pagbiyai kay luoy sa bang imong mga anak and then ayaw na pagkumpiyansa sa imong asawa kada bitang basin maglambing-lambing ang iyang anak Ate Jane nga babae kay close man daw sila and then oo so basin pasakaan hinuon ka og kining
acts of lasciviousness or unsa ba nga ma-charge ka. Oo. Or basin ati Will pati ang anak ipanilosan. Yes. Kuwatan na lang og istorya. Oo. So in ana, ayaw na lang siya entertaina and then ayaw pagkumpiyansa di ka kanang na maghaging-haging sa mga sa bata kay babae ra ba na siya. So naa sa imo ang paglikay and then i-preserve ang inyong relasyon. Kay lisod na pagpangita no nga 48 na ka and then ay na pud ka mo biya ka ana nga relasyon tungod sa inaana nga rason. Di na maayo masitol pa na nga problema pinaagi sa inyong pag sinabtanay or imo siyang hatagan og panahon. Yes. So dili lalim ang usa ka feeling sa usa ka babae Ate Jane nga kuan siguro no magkasilosa kay irritable na siya nga bisay di na po na siya murag naa sa iya ang anxiety nga di na siya katugong humanahuna sa mga kuan iya hanggi ka lagutan or iya hanggi panilusan nga mga babae. So listen sab na siya nga sakit na Ate Jane. Sakit o saksak sinagol na so Aljun sabta ang imong asawa and then istorya halang permi ayaw pakita og mga kanang against sa iyahang kabubuton kay aron dili mo maghubot. So mas maayo man gid na nga maayo inyong relasyon kay aron di ba kung maayo happy mo di maayo ang inyong dagan hapsay ang imong pamati wala kay burden wa kay huna-hunaon nga bugat sa imong pagkinabuhi sa matag adlaw ilabi na gid sa usa ka babae Ate Jane nga murag gidakdakan na kay lain na ang iyang feeling karon. So sabto nato labi na kay inaana na nga di gyud mawala sa usa ka babae mga ma-insecure gid Ate Jane no labi na gid sa inaana nga sitwasyon. So mga ato nang basahon ang atong napiling quotes for the day. So gikan sa sulat sa celebrate.yoga.organization gikan ni sa Ate Jane sa remarriage.quotes. So nag-ingon, love never gives up, never loses faith, is always hopeful and endures through every circumstances. So gamay nga pagpahalapan Ate Jane para sa atong mga ka-feelings. Yes, Ate Will. Siguro na gyud ang pinaka para sa ako pinaka definition of love kay kasagaran man god nga mga kuan na moingon love is blind or mga nga. Pero as we age labi daghan na tay mga experiences sa kinabuhi at og yung maingon pa at og yung tawag ani ma-prove sa atong kaugalingon nga ang tinuod nga gugma is ingon pa dili mahuman or walay kahumanan nga pagbati kay ingon pa kaya na muantos kaya na nga magpapilin kaya nga magpailob sa mga sa mga pagsulay sa mga unsa pa na din nga mga challenges sa kinabuhi o syempre ang gugma kinahanglan gyud og ingon pa maayo nga mga pagsabot og syempre tiyaga pasensya og taas nga mga pasensya na pa yung mga taas nga pasensya og syempre mga sakripisyo og nga tawag ani murag ako may nalista na ni ron kanang walay kahumanan ba nga mga nga pagbati at Will. Yes, walay sukod unsa ni. For example, ingana ba no nga bisan pa man maingon ka gikapoy nako pero makakuan ka nga gikapoy naka pero nagpadayon pa ka. So yes, ngayon laban lang. Kay mo ko na ang life. Hi to Sir John Caranto, good PM po sa imuha. Yes, mayong hapon sa tanan nga nagasunod sa atong programa o karon ato nang ipadayon ang atong pagbasa sa atong napiling Bible verse for the day. So gikan sa Psalm 38:21 nag-ingon, "Forsake me not, O Lord, oh my God, be not far from me." So nagpahinomdom na usab kanato ang balaang kasulatan nga ang Dios kaantigo sa masuko sa mga binuhat nga dili mosunod
sibo sa iyang kabubuton. Apan og bisan pa sa atong pagkamasinupakon mga ka-feelings, kung kita mo sangpit sa Ginoo og mangayo og kapasayloan sa tanan natong mga kalapasan, ana agihapon ang Dios mamati kanato ug dili gid ta niya biyaan. So, maurtang mga ka-feelings, no? Wala naman tayo igong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban karon ning kahaponon. Hangtod na lang og mga adlaw uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Well ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.